Padayon ta sa ato'y kaduha nga hugno sa atong programa pamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Ang uluhan sa atong paghisgutan karon may tungod sa himsog nga pagkinabuhi. Unsa man ang giani ni Ginong Hesus dinhi sa yuta. Kung atong mabasa ang Juan 10 versikulo 10 nag-ingon, ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi. Og sa pakabaton niini sa madagayaon gayud. So gusto sa Ginoo na siya muanhi aron kita makabaton og kinabuhi. Dili ibot pasabot mga higala na magkinabuhi ta diri sa kalibutan pero daghan tay sakit. So mianhi ang Ginoo para makabaton kitag kinabuhi. Dili kinabuhi na nagantos sakit. Dili kinabuhi na daghay problema kundi magkinabuhi kita na walay mga sakit. So muna giingon dire sa Juan 10 versikulo 10. Unsa ka mahinungdanon sa Dios ang atong maayong panglawas. Unsa man ka mahinungdanon para sa Ginoo, no? Kay ngano? Ang Biblia nag-ingon, higugmaon nimo ang Ginoo sa imong kasing-kasing, sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kusog, sa bug-os mong kalag, sa bug-os hunahuna. Kung dili himsog ang atong kasing-kasing, dili nato mahigugma ang Ginoo. Dili ta maka higugma sa atong isig katawo kung atong kasing-kasing dili himsog, atong hunahuna dili himsog. So unsa man ang mahinungdanon sa Dios sa atong maayong panlawas. Unsay giingon sa 1 at ikatulong Juan kapitulo 1 bersikulo 2, hinigugma gipang himaraot ko nga magamauswagon unta ikaw sa tanang butang o nga maayo ka sa panglawas maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. So mahimong mauswagon ang atong kalag kung kita magmauswagon sa tanang butang labi na sa atong maayong panlawas. Dili man ta mauswag kung luya atong panlawas. Magkabaton batag himsog na pagkinabuhi kung atong lawas luya. Kung natay party sa lawas na nagmasakiton, dili mga higala. So mauna, sa katapusang mga adlaw, unsa ang mahinungdanong pahimangno nga gihatag sa balaan nga kasulatan diri kanato? Unsa man? Mabasa kinis pinadayag 14:7. No? Sa may giingon dito, kadlukin ninyo ang Dios o ihatag ninyo kaniya ang himaya. Tinaw kayo ang giingon diri, nakadlukin ninyo ang Dios o kaniya ihatag ninyo ang himaya. Unsang pamaagi na maihatag nato sa Ginoo ang himaya pinaagi sa atong panglawas. Kaingon man diri, nakahadlokin ninyo ang Dios o kaniya ihatag ang himaya. Sa unsang mga paagi na makahatag ta sa Dios og himaya, pinaagi gihapon sa atong panlawas. Ngano man, kining atong panlawas mga higala, mga pinalangga, tinaw kayo ang giingon sa balang kasulatan. Asa man mabasa? Dire sa 1 Korinto 6 versikulo 19 ug 20. No? Ingon dire, wala pa kamo nas masayod nga ang inyong lawas templo sa espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo og nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios. Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Muna giingon sa 1 Korinto 6 versikulo 19 hantod sa versikulo 20. Sa 31, busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Kung kita magainom, kung kita magkakaon, o bisan unsa ang atong pagabuhaton, buhata kining tanan sa paghimaya sa atong Dios. Mahimaya day nato ang atong Dios kung ampingan nato ang atong lawas. Kaya ang atong lawas, ingon sa Biblia,
templo sa Dios. Templo sa balaang espiritu sa Dios. Ug kining lawas nato diha mahimaya ang Ginoo. Magbantay ta sa atong gikaon, giinom, anuman para magkabaton ta og pagkinabuhing himsog mga higala. So ang pagpadayon sa pag-saysay niini, akong ihatag sa atong akong kauban diri si naadiri si Brother James Atwell og si Evangelist Jory Ropeta. Akong ihatag ang panahon sa dugang na kasayuran. Unsa man nato pagtugyan sa atong mga lawas ngadto sa Dios. Busa hangyon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug hinangpunon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Makita kini sa Roma 12:1. Unsa ang gitudlo sa kasulatan mahitungod sa paggamit sa mga makahubog nga mga ilimnon? Ang bino mao usa ka tigtamay. Ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan. Ug bisan kinsa nga masayop tungod nini dili mangyalamon. Kita kini sa Proverbs chapter 20 verse 1. Unsa daw ang bino mao usa ka tigtamay. Kaning bino dili ginato ang ilimnon no. Kay makahubog kina. Kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagkabingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may mga samad sa walay pasikaran, kinsa man ang may kapula sa mga mata, mao katong magapabilin sa pag-inom-inom og bino. Kadtong magapanggula aron sa pagpangita sa sinakot nga bino, dili ka magtan-aw sa nga kini magaagay nga mahapsay. Kung kini magapangidlap sulod sa kupa sa diha nga kini magaagay nga mahapsay. Kaysa katapusan kini maak sama sa bitin og muikos sama sa udto-udto. Ang imong mga mata makasud-ong sa mga butang nga katingalahan ug ang imong kasing-kasing magapamulong sa baliko ng mga butang. Kita kini sa Proverbio 23, versikulo 29 hangtod sa 33. Unsa ang tataw nga pahimangno ang gihatag sa Dios ngadto kanila nga nagahugaw sa ilang mga lawas pinagi sa mga bisyo sama sa alkohol, droga o tabako. Wala ba kamo masayod nga kamo sa templo sa Dios o nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Wala doon ay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kaya ang templo sa Dios, balaan. O kanang templo ha, mao kamo. Kita diya sa 1 Corinto 3, 16 ug 17. Salamat Evangelist Atwell. So, klaro kay mahigala no nga matud pa sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1, ang atong lawas ingon nga buhi nga halad. Gitawag kini sa Ginoo og balaan og mahinungdanon sa Dios. Sa ngano man gusto sa Ginoo mahigala nga ato sa kabitang musimba ta saya sa espiritu sa kamatuoran. Gusto sa Ginoo nga ato sang simbahon pinagi sa atong lawas. Unya iya sang gisaysay diri sa 1 Corinto 3 16 o 17 nga ang atong lawas mao ang templo sa buhi nga Dios. Kung pataka ang gamit mahigala atong pasagdaan atong lawas, atong magamit ang mga bisyo, giingon sa Ginoo, ang mulaglag sa iyang templo nga mao atong lawas. Ang atong lawas mao templo sa espiritu, iya sab kini pagaglaglagon. Karon may gala, arita sa original nga pagkaon nga gihatag sa Dios alang sa tao. Kay sa diha nga nakamata ta mahigala no sa atong nasayran, ang Ginoo magyud naghatag siya original nga pagkaon alang sa tao tungod kay nasayod ang Ginoo mahigala nga kining mga pagkauna Brother Nunez makaayo gini ngadto sa atong panglawas. Sumala pa sa libro sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 29 giingon diri, og miingon ang Dios tanawa gihatagan ko kamo sa tanan nga mga balili. Kaning balili ni mahigala mo ni ang pasabot ng mga fruit bearing seed no nga magahatag og binhi. So tanan na migala nga mga prutas kadunay binhi, giingon sa Ginoo nga na ibabaw sa tibok nga yuta kini atong mahimo nga kanon.
Kay ngano man mahimo kining kon siya no makahatag kining may palawas na to. Ningon ang Dios may gala no? Ang Dios nagtudlo sa atong unang mga ginikanan may tungod unsa ang labing maayong pagkaon nga kanon. Take note may gala no? Ang giingon ri sa Ginoo unsa ang labing maayong kanon. So matud pa diri sa libro sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 9, 29, ang labing maayong pagkaon mao ang gitawag nga kuan siya may gala. Mga prutas gadunay liso o ang mga lugas. So mo ni no ang original gyud nga gusto sa Ginoo nga mubalik ta. Kinahanglan nato may gala in order for us to have a good health, kinahanglan atong sundon ang giingon sa Ginoo. Ilabi na gyud may gala no sa atong kapanahonan karon nga prone kita sa mga illness o mga diseases. No, dapat gyud may gala nga dili gyud nato pataka og sulod ang naa sa tong mga tiyan. Ilabi na may gala sa mga mananap karon, kung magbuhi tag mga mananap, ang ilang mga pagkaon karon di lagi pareha sa una. No, ingani na siya no. Nya giingon sa diri sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 18, human sa pagkahulog or pagpakasala sa tao, unsa ang giduga nga Dios sa pagkaon. So human ito migala ang unang gihatag sa Ginoo ang katong mga prutas nga dunay mga liso. Unya, humana na may gala ang Ginoo usab naghatag siya og pagkaon nga gitawag mga hilamon sa kapatagan. Unsa man ni siya? Mga kuansa mga utanon. No, ang gidugang sa Ginoo mga utanon ang unang gihatag niya mga prutas o utanon. Sumaon ta ni ang gusto sa Dios mahigala. Karon may tungod sa unod kanusa man kini gitugot sa Dios nga pagkakanon. No, kay kita mahigala na may ubang tao nga mukaon gyud unod. Gitugot kini sa Dios mahigala human nahitabo ang lunop, ang dakong lunop nga nahitabo sa panahon ni Noe. No, dito na kuan siya kanang gitugot sa Ginoo. Apan dunay gayon ang Ginoo sa libro sa Genesis kapitulo 9 bersikulo 3 o 4 giingon niya may galaw, ang tanang butang nga nagalihok og buhi mahimong kalanon alang kaninyo ingon sa mga utanon og mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Apan dunay apan may gala ang unod uban ang kinabuhi nini unsay buto-sabot ni nga mao ang dugo dili ninyo kini pwede kanon. So klaro may gala no nga pwede ka magakaon og unod apan kinahanglan nga walay dugo. So dito sa Israel may gala doon na sila machine no nga sa dili pa sa mukaw karne suyupon to tanang mga dugo. Ang mitabo na may gala wala may lami ang karne kung walay dugo. So mo ni may gala no ang kuan siya ang logic ni may gala no nagakaon nga pun og kinabuhi nga may kuan siya no unod nga may kinabuhi. So buta-sabot may gala nga dili gid sa safe. So mo ni ingon no pero kay nagiskot man kinig mga kuan siya mga unod ang Ginoo sa may gala nagkuan siya naghatag siya og mga ilhanan no gitagaan niya ang mga unod nga pwede makaon ang mga unod sa mga dili pagkakanon. Gingon rin may gala no samtang ang Dios nagtugot sa unod nga magdugag nga pagkaon sa tao human sa lunop unsang duha ka butang ang wala niya gitugot. Subot pa sa pasabot may gala no nga ang Ginoo nagtugot sa pagkaon og unod apan dunay duha ka mga butang nga wala niya itugot. Unsa man ni may gala? Gingon niya diri no una apan ang unod uban ang kinabuhi nini nga mao ang dugo dili ninyo kini pagkakanon. Unsay unang gihatag sa Dios may gala? Ang kinaangkuan sa ang unod nga may kinabuhi, ang unod nga may dugo. Muni pasabot ni may gala nga dili kini ipakaon sa Ginoo. Nya kiniusab may gala no, andi pag ipakaon sa Ginoo kining diri sa Leviticus kapitulo 7 bersikulo 23 ingon diri, dili kamo magakaon og bisan unsa nga tambok sa baka, bisan sa karnero, bisan sa kanding. So ngano, dili ta magakaon og mga tambok. Diri sa Leviticus 7:23 may gala lain sab kini no nga ingon nga gisugo sa Ginoo ang tambok sa unod dili usab kini pagkakanon. Giingon ni Miguel no karon na diskubrihan sa sinsya o nagpamatud-an nga ang pagkaon sa dugo ug tambok makadaos sa atong panglawas. Mo ni Miguel no nga kinahanglan
ato yung likayan ang pagkaon anang mga unod nga dunay mga gitawag og dugo. So sama sa kong giingon, lisod ang pagkaon sa unod nga imong hutag dugo. Nga naman, naamo ko na siya sa Migalano, musubay na siya sa mga beans niya. Subot pasabot Migalano nga, kung gamitan na siya machine, ang mitabo sa unod na mura na siya lata na siya kano niya, wala na siya sa ilami nga kanon. So muni Migalano niya, kaning mga tambok Migala, kanigid siya, hula gid sa dako yung supak ang Ginoo ni sa pagkaon ini kay ngano man sumala pa may galano dili kini makatag umay panlawas sumala usab sa sinsya makadaot kini sa atong panlawas. So mo ni may galano so sa dugang pang mga kasayuran sa mga may tungod sa mga matag sa mananap nga gitugot sa Ginoo nga kanon og dili ako kining ihatag sa akong kauban diri nga si Evangelist Jory Nunez. So tinaw kayo mga higala, mga pinalangga na ang Ginoo mahimaya pinaagis pagkaon ug pag-inom. Ubisan unsang atong pagabuhaton kinahanglan makahatag og kahimayaan, ihatag ang himaya sa Ginoong, no? So ang original di ay na design sa Ginoo sa iyang katawhan mga higala kanang giisgutan diri sa Genesis 9, kinahanglan gyud ni na masabtan nato na tungod kay daghang mga tawo nga wala gyud kasabot. Sige og basa aning ining kapitulo 9 sa Genesis, versikulo 3 og 4. Tanawon natong punto ha. Giisgutan diri na ang tanang butang na mulihok mahimong kanon ang tanan basta mulihok. Karon mulihok man ko. Mulihok man ko. Ang tao mulihok mamukaon gihapon kag tao. So mali, no. Ang ulod mulihok man ang ud, mukaon putag ulod. Ang baki dili mga higala. Tanawon nato unsa ang punto sa rules of interpretation ani. Tanawon nato. Akong basahon sa inyo sa plain na pagkabasa. Ang tanang butang nga nagalihok og buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ang tanang butang nga nagalihok og buhi, mahimong kalanon alang kaninyo. Unsang kalanon na mulihok og buhi? Ingon sa mga utanon og mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Unsang tanan nga gihatag kana sa ato? Ang tanang utanon og mga balili gihatag tanan. Dili di ay na tanang lumulihok og may kinabuhi. Di ba di ay mulihok ang utanon? Halimbawa, kanang mga talbos. Mulihok man na, mukatay man na siya, nga ng mga balili, mulihok man na siya, di man pwede na. Di na mulihok, mudako man na, walang takabantay na kapot na siya. Ang gisgutan diri na, ang tanang butang nga mulihok og may kinabuhi, ang gisgutan niya ang mga tanom o tanon, mga balili. Versikulo 4. Kay ang punto aning uban na basta daw mulihok kung may kinabuhi pwede kanon. Unya ang tao mulihok man. Ako mulihok man ko. Sumukaw kagahapog tao. Di ba dili? So dili applicable ang tanang mulihok. Karon. Versikulo 4. Apan ang unod uban sa kinabuhi ni ini. Ayo kung ingna na way kinabuhing unod. Nilihok man na. Nga mao ang dugo. So dili man mabuhi ang tao o bisan unsa nga nilalang na may kinabuhi kung walay dugo. So naang unod na ang dugo. Dili ninyo pagkanon. Klaro kayo. Pero kung tanggalan na nimo siya dugo, di naman na lami kay to mas lami ang dugo. Ay kung ingnan ha, manlimpyo tag isda way dugo. So mao na siya. So sa after sa lunop, sa wala pang lunop, ang ipakaon sa Ginoo mga prutas sa Genesis chapter 1, kapitulo 1, versikulo 9. Gibasa dito. Gihatag ko ang tanan nga mga kahoy o tanon, balili, ang tanan nga na ay binhi, na iliso, inyong kanon. Okay. So dire,
Gibuhat to sa una sa karaang mga tao sa Ginoo nang ditanggal ang dugo, wa may lami. So, nagyo diha ang lami sa dugo. Okay, derita. After sa lunop, ang Ginoo kay wala may utanon. Oh, wan man to, usa ka tuig kapin man to mga higala. Naglutaw-lutaw ang arka, tapos pagka kuan dito sa bundok sa Ararat, no? O dito sa Turkey. Dito man ang arka ni Noe na nakuan sa Turkey. Karon, ingon dere, pipila ka matang sa mga mananap gidala ni Noe sa sulod sa arka. So daghan no? Daghan. Naa duhara ka matang ang gidala dito isulod sa arka nga mananap. Unsa man ang mga mananap na hinlo tagpito. Ang mga mananap na hugaw tagduha lang na siya. Oh, daghan dito sa arka. Ang mga limpyo tagpito. Ang mga hugaw tagduha. So muna siya mabasa na sa Genesis chapter 7 verse 2 at verse 3. Human sa lunop, unsang mananap ang gihalad ni Noe ngadto sa Dios. Atong basahon ang kapitulo 8 bersikulo 20 sa Genesis. Og mitukod si Noe og usa ka halaran alang kang hiyuba. Og mikuha siya sa tanan nga mananap nga malinis. Og ang tanan nga langgam nga malinis. Og gihatag siya og mga halad nga sinunog sa halaran. So ang gihalad di ay ni Noe no na nagdaig siya sa Ginoo, nagsimba siya sa Ginoo, ang mga gihalad niya na sinunog mo ang mga malimpyo na mga halad. Kay kung pwede pa na mga gidili ay naghalad na si Noe og mga hugaw, pero bisan wala kanon sa Ginoo sunugon ra gud to, pero ang gihalad sa Ginoo na mga hayop ang kadtog yung limpyo nga hayop. Ang limpyo gyud na hayop. Nganong limpyo di day pwede ka ng mga hugaw na hayop. Nasunugon ra man unta na. Sa Ginoo dili na basta hugaw bisan sunugon nimo di na kanon kinahanglan limpyo gihapon. Okay. Unsaon nato pag-ila kung ang mananap hinlo og hugaw? Unsaon man nato pag-ila? So ako ihatag sa akong mga kauban diri. Unsaon nato pag-ila na kining mananapa pwede ni siya kanon kung hinlo ni o hugaw ba ni. Akong ihatag kang Brother Jibs Atwell ang pagbasa sa Leviticus 11 versikulo 2 hangtod sa 4. So, unsaon daw nato pag-ila ang mananap kung siya ba mahinlo o mahugaw? Alang sa mga mananap sa yuta, makita diri sa Levitico kapitulo 11 versikulo 2:4 hangtod sa 4. Ingon, isulti ninyo sa mga anak sa Israel nga magaingon, kini mao ang mga buhing butang nga mahimo nga pagkakalon ninyo. Gikan sa tanang mga mananap nga anaa sa ibabaw sa yuta, kadtong tanan nga may kuko nga pikas ug may tiil nga buak ug nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini maoy mahimong kanon kaninyo. Unsay gitoy gingon sa bersikulo pikas makuko og mga magapangusap ng mga baka, yeah. Apan sa mga nagapangusap kun sa mga may kuko nga pikas dili ninyo pagkakanon kini. Sampol ang mga kamelo kay bisan pa nga kini nagapangusap wala man ni siya tiil nga pikas. Mahugaw siya alang kaninyo. Mga paniingnan sa mahinlo nga mga mananap. Karne sa baka, karne sa usa, karnero, antelope, kabaw, karibo, lagsaw, elk, gazelle, girafe, tanding, hart, ibex, moose, ug mga produkto nga gihimo gikan sa ilang mga karne, gatas, butter, ug cheese. Mga panigingnan sa mahugaw nga mga mananap, baboy, o mga produkto nga nagagamit sa karne niini sama sa bacon, ham, lard.
mga bangkilan, kayot, iro, fox, hyena, jackal o globo. Felinis, iring, cheetah, leopardo, leon, panther o tigre. Mga equinis, donkey, kabayo, mule o zebra. Mga gagmayng mananap, badger, kuni, hari, ferret, Here. hare, ferret, unggoy, opossum, porcupine, rabbit, raccoon, skunk, squirrel. Mga dagkong mananap, oso, kamilyo, elepante, gorilla, hippopotamus, kangaroo, ilama, rhinoceros, wallaby. Mo kini mga hayop na dili angay pagkanon. Mga mananap sa katubigan, sa mga nagapuyo sa tubig, kini maoy makaon ninyo. Ang bisan unsa nga may mga kapay o mga hingbis nga anaa sa mga tubig sa dagat ug sa suba, kini mahimong kanon ninyo. Ug ang tanan nga walay kapay ug walay mga hingbis diha sa mga dagat ug sa mga suba ug sa tanang mga mananap nga nagapuyo sa mga tubig, dulumtanan kini alang kaninyo. Ug kini mahimong dulumtanan alang kaninyo sa ilang unod dili kamo mangaon ug ang lawas nga patay niini. Pagabatanan ninyo nga dulumtanan bisan unsa nga walay mga kapay ug walay mga hingbis diha sa mga tubig, kini dulumtanan alang kaninyo. Kita kini sa libro sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 9 hangtod sa 12. Mo kini ang mga pinig-ingnan sa mahinlo nga mga mananap sa katubigan. Ang covey, bass, bluefish, carp, cod, crappie, drum, flounder, garfish, grouper, grunt, haddock, halibut, hardhead, herring, mackerel, minnow, perch, pickerel, pike, rockfish, salmon, shad, sheephead, skipjack, smelt, snapper, sole, sunfish, tarpon, trout, tuna, albacore, bonita, yellowtail. Mo kini mga hayop nga pwede na makaon sa tubigan. Mga pinig-ingnan sa mahugaw nga mga mananap sa katubigan mao kini keyless fish, kini mga walay mga hingbis, sample catfish, eel, shark, sturgeon, turbot, mga shellfish, abalone, clam, crab, crayfish, lobster, mussel, prawn, oyster, scallop, and shrimp. O soft body, sample cuttlefish, jellyfish, limpet, octopus, squid. Sea mammals, dolphin, otter, seal, walrus, whale. Kina ang mga mahugaw nga mga mananap sa katubigan. Mga mananap nga may pako, kanang mga galupad sa kahanginan. Kung sa mga langgam kini pagabatonan nga dulumtanan alang kaninyo, dili kamo magakaon niini kay kini dulumtanan. Ang agila ang magdudugmok sa bukog, ang ismerehon, ang banog ug ang buitre ingon sa iyang matang. Ang tanang nga uwak ingon sa iyang matang, ang abistros ug ang mananagit sa gabi ug ang laro ug ang manaol ingon sa ilang matang, ug ang bukaw ug ang gapaw ug lapay ug ang kalamon ug ang pelikano ug ang langgam nga mananagit ug ang herodion ug ang tabon ingon sa iyang matang ug ang abubilya ug ang kahoy. Kita kini sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 13 hangtod sa 19. Mga pinig-ingnan sa mga mananap nga may pako. Manok, salampati, grouse, guinea, fowl, tukmo, peacock, pheasant, punay, songbirds, maya, buntog, pabo, ang ilang mga itlog maayo usab nga kaunon. Mo kini ang mga hayop nga pwede nato kaunon. Insekto, ang tanan nga mananap
nga nagakamang sa yuta nga pak-an nga magalakaw sa upat ka tiil, kini dulumtanan alang kaninyo. Apan kini mahimong kanon ninyo sa tanan nga mananap nga nagakamang sa yuta nga pak-an nga nagalakaw sa upat ka tiil. Nga adunay mga paalab labot pa sa ilang mga tiil aron sa paglukso sa ibabaw sa yuta. Levitico 11 bersikulo 20 o 21. Mo kini mga paningnan sa mahinlo nga mga insekto. Mga matang sa dulon sama sa alasisiw, siwsiw o gangis. Mga paningnan sa dili mahinlo nga mga insekto. Mo kini tanan nga mga insekto gawas sa mga matang sa dulon sama sa alisiwsiw o gangis. Uban pa nga dili mahinlo nga mga hayop. Mo kini mga mananap nga nagkamang alligator, buhaya, tiki, sawabao, amphibians, ini baki, newt, salamander, toad, uban pa. Baboy nga ihalas, mole, mouse, ilaga, kinason, slug, whistle. Mga mga hayop. Salamat, Brother Jibs. So ako lang balak mga higala no nga gitugot sa Dios ang pagkaon sa unod human gyud sa lunop. Kay ngano man sama sa gisaysay sa akong kauban niya to magong mahigayon ng mga higala nangamatay ang tanang mga utanon ato og mga prutas. Apan no ang sentro magud mahigala no kung mangita ta sa mga distinction between clean and unclean, makita ginato sa libro sa Leviticus kapitulo 11 gyud tibok kapitulo. Imong makita diya mahigala no nga ang Ginoo nagtugot sa pagkaon apan no sa mga kuan siya mga panigingan sa kuan sa mga mananap sa yuta kanang mga mananap nagkamang mahigala ang giingon diya sa Ginoo no nga pwede ninyo kanon ang mga mananap nga adunay pikas ug buak ang kuko. Di ba, Brother Nunez? Brother James, pikas ug buak ug kuko ug magapangusap kun magakaon. Sa mga mananap nga kuan siya, walay pikas ug kuko ug di magapangusap nga kung mukaon, gi kuan siya, gidili kini alang kaninyo. Moy matud pa sa Biblia. Bisan tuod mahigala no nga doon na may uban gud nga mga mananap nga mga pikas ug kuko sama sa baboy. No, ang baboy aduna say pikas ug kuko pero dili siya buak. Unya sa dihapon mukaon ang baboy dili siya magapangusap. Mukaon man gud ang baboy mahigala mura bisag lala bitaw murag siyupon niya ba. So bot pasabot mahigala no nga lahi ra gyud kung ang kanding, ang baka, kaya bitaw ang kanding no nga mukaon siya mahigala hasta kanang mga kabaw bisag wala na siya gikaon pero gausap na siya. Gausap inana migala. So sa tumilhan na to sa pag-ila kung sa limpyo nga mga mananap diri sa nagakamang sa yuta ang atong ilhan migala no kuan siya. Dunay pikas ug buak nga kuko unya magapangusap kung magakaon. So kini limpyo kini. Sa mga mananap nga hugaw kana siyang dili magapangusap og walay pikas nga kuko ug buak. So mo no sa kaso sa baboy matud pa rin sa Biblia may nag-ingon ni mahigala no nga bisan tuod siya dunay pikas pero dili man buak yang kuko niya unya di po siya magapangusap kung magakaon. So para sa kuan kini giingon nga dili kini limpyo. So mo ni mahigala no sa dugang katinawan pwede niyo mabasa nigbalik mahigala diri sa libro sa Leviticus kapitulo 11. So ari na sa mahigala sa mga kuan kani bitaw manaman ta sa mananap no mananap sa yuta ari na sa katubigan ang ilhanan po nato sa mananap sa katubigan mahigala mahimo nato siyang kanon kun dunay gitawag og kun sa kapay og himbis bisan unsang mga isla mahigala mga mananap nga naa sa ilalom sa tubig madagat man kini makuan siya manaa sa mga lake or sa masapa ang tumilhan na gyud ani mahigala nga ipakaon ni siya dunay kapay ug himbis. So gawasan na mahigala kung walay mga kapay ug himbis kini dili kini alang kanyo gisulti nimi sa tong usa ka igsoon dire. So sa mga mananap nga may pako sa mahigala ang ilhanan na ni mahigala nga pwede kini makaon ninyo
kanang mga mananap may galano nga kuan siya kanang bitawng kanang ang tanan bakaw na to may gala gawas lang yun. Kung kaning usa ka langgam or mananap kani siya kuan bitaw mukaon o mga karne sama sa agila. Ang agila may gala dili man gyud siya mabuhi pagkanon nimo mga grains, mga seeds. So ang iyang kuan niya, ang nature niya pagkaon ra gyud og mga kuan siya mga meat. Unya usabod mahingala atong ilhan nga di kini pwede pagkaon. Ang kani usab nga kuano nga langgam siya kung mananagit siya. So gingon ri dili kini ipakaon alang kaniyo. Sa ganahan gusto kanang masayod og may balo may kala no. Dili gyapon ni nato makita sa libro sa Leviticus kapitulo 11. So muni may kala no sa mga insekto pero gamay man siguro kanato ang gingon nga kana bitawng mukaog insekto pero kung gusto mo ibalo unsa gining mga pagkaon nga gitugot sa Ginoo balikon to basa ang libro sa Leviticus kapitulo 11. Karon may gala no kay human ako tanan may gala dunay gitugot ang Ginoo kanang unsa gisaad sa Dios ngadto kanila nga mosunod sa tanan niya nga mga pahimangno sa may panglawas. Ang Ginoo may gala naghatag siya og saad no ngadto sa tanan nga katong tanan nga mosunod sa iya mga pahimangno may tungod sa may panglawas. Giingon pa diri sa Exodus kapitulo 15 bersikulo 26 mingon kung magpatalinghod ka sa masingkamuton gayod sa tingog ni Jehova nga imong Dios ug magabuhat ka niadtong matarong sa imong mga mata ug magapatalinghog sa iyang mga sugo ug magabantay sa tanan niyang mga tulumanon walay bisan unsang sakita sa mga gipadala ko sa mga ituhanon nga gipadala ko kanimo kay ako mao si Jehova nga magaayo kanimo. So mo ni may galano nga nindot kayo ang giingon sa Ginoo diri sa libro sa Exodus 15 bersikulo 26 kung atong tamdon sundon nato ang mga pahimangno sa atong Ginoo. Giingon ni may gala nga makabaton kitag maayong panglawas. Giingon ang Ginoo dili ta niya no tagaan bisan unsa sa sakit. Dili kita makaangkon og bisan unsa nga sakit. Kay giingon ang Ginoo, siya mao ang Dios. Siya usab mahigala no mooy kung masakit man ta, siya usab ang magaayo kanato. So muni giingon mahigala. Karon samtang magasudong sa tanan nga mga balitian, so klaro man kay mahigala no nga siguro matag usa kanato nakasinati og gyud og mga balatian nga dili gid basta-basta. Balatian mahigala nga lisod tambalon, mga balatian mahigala nga kinahanglan kita mugasto og dakong kwarta. Karon ang Ginoo wala kini nalilong kaniya, no? Samtang masudong sa tanan nga balatian palibot kanato ngano man nga ang Dios nagbutang og siguro sa utlanan sa mga naandang gawi. So ang Ginoo mahigala naghatag gyapon sa mga reminders, mga limitation sa tanan. Sumala pa diri sa libro sa Deuteronomio kapitulo 6:24 nag-ingon ang Ginoo o si Jehova nagsugo kanamo sa pagbuhat nining tanan nga kabalauran. Unsay giingon sa Ginoo? Atong sundon ang tanan niyang mga kabalauran o sa pagkahadlok kang Jehova nga atong Dios. Ang pagkasabot ining pagkahadlok may gala nagpasabot kini mao ang atong dakong respeto ngadto sa Ginoo nga mao ang pagsunod sa tanan niyang masugo. Ngingon pa diri alang kanunay sa among kaayuhan. Unsa gani ang mga kasuguan sa Ginoo mahigala para sa atong mga kaayuhan nga magahatag og kinabuhi kanamo maingon karon. Subot pasabot mahigala nga ang gipanggihatag nga kabalawran sa Ginoo, gihatag nga kaayuhan sa Ginoo para ra gini sa atong kaayuhan aron makabaton kitag maayong panglawas. Okay, mahigala no sa dugang pangkasayuran may tungod nini akong ipasa ko ni ibalik ngadto sa atong usa ka matikon nga igsoon na to si Evangelist Jory Reyes sa dugang pang mga katinawan o kasayuran mahigala. Kining nasulat sa Leviticus 11. So giisgutan diha ang mga hayop gitawag na aquatic animal o nasa parang nga mga hayop na mahugaw ug limpyo. Bisan paghikap dili pwede.
Bisan ang ihalad sa Ginoo sa panahon ni Noe, dili pwede. Dili gani pwede sa paghikap. Labi na siguro sa pagkaon, no? Ngano man, kay ang kanang mga mananap gibuhat na sa Ginoo na naay kapuslanan, naa na sila'y pangsyon. Oo. Gi-specific yun sa Ginoo ang mga hayop nga mahugaw alang kang hiuba. Gi-specific yun sa Ginoo ang hayop nga pwedeng kanon. Kita na lang yun mga higala, mga pinalangga. Na gyud sa ato ang desisyon kumukaon paghihapon ta ana, no? Karon, kung atog yung atong basahon og sabto ng Biblia, ihatag sa Ginoong himaya pinaagi sa atong pagkaon, sa atong pag-inom o bisan unsa. Himayaa ang Ginoo sa imong lawas. Kaya nga atong lawas, templo sa Ginoo, diha magpuyo ang balang espiritu. O bisan kinsa muguba sa templo sa Ginoo, gubon pod sa Ginoo. Karon, gusto ba sa Ginoo ang iyang na ingon dire? Gusto ba sa Dios nga iyang wag tangon ang atong mga balatian? Gusto ba sa Dios? Gusto sa Dios. Oh, pero ang Dios usahay ang Dios ang mapasanginlan. Usahay na yung mga panultiho na gihatagan na gyud ko sa Ginoo sakit. Oh, gidaot na gyud ko sa Ginoo. Nganong Ginoo man atong masulo na kita may nagkaon, kita may nag-inom. Ang sakit resulta sa atong mga desisyon nga dili maayo. Oh, halimbawa mukaon tagdaghang mga taas og kolesterol, tapos ma-high blood ta. Magkabaton ta og kanang gitawag nga mga sakit. Tapos Ginoo ang atong basulon. So ingon dire, gusto ba sa Ginoo na wag tangon ang atong mga balitian? Ang tubag oo. Gusto sa Ginoo. Pero kung magpadayon gihapon ta sa mga nahimong hinungdan na nakasakit ta, di gyud ta maayo. Oh, ingon dire sa Deuteronomy 7 kapitulo 7 bersikulo 15. Ingon dire, og pagakuhaon ni Jehova gikan kanimo ang tanan nga mga balatian. Og bisan unsa nga daotan mga hampak sa Ehipto nga hibaluan nimo nga igabutang niya sa ibabaw nimo kun dili hinunua, igabutang niya kini sa ibabaw sa tanang mga nagadumot kanimo. Ang kapag ang Ginoo ang muhatag og sakit, bisan unsa pa na ka klase nga doktor na espesyalista nga doktor, wa gyud mahimo. Basta Ginoo gani maghatag og sakit, bisan unsang tambal ato inumon di gyud mamakaayo. Pero ang Ginoo nagi siya hangdom nga kuhaon niya ang atong balatian. Karon, kung mahibalot na kung unsa ang cause and effect, kung sa ang hinungdan ngano nagkasakit na, kung Ginoo halimbawa tagaan ta mo tagaan ta mo idea. Halimbawa, moingon ka na Ginoo, tabangi ko na magkabaton kog mayong panlawas. Muampo ka Ginoo tagay kog mayong panlawas. Karon ang imong gikaon wala ka magpakabana, nang imong gikaon dili day makahatag mayong panlawas. Karon, tagaan ka kaha sa Ginoo mayong panlawas? Dili oy. Kay dili madalas ampo na moingon ta na Ginoo ang tanga kong sakit. Tapos ang atong gikaon mo na hinungdan sakit, di gyud na mahimo mahigala. Tagaan ta mo example. Halimbawa mo drive mo motor. Drive mo motor ba? Oh, ingon ka Ginoo, luwas sa kustanang disgrasya. Luwas sa kustanang mga kalit na kamatayon. Karon nagampo naman ka, pero grabe pud nimo padagan. Hala, puga-puga si linyador, padagan. Ang pangutana, luwason ka kas Ginoo sa kalit na disgrasya? Luwason ka sa Ginoo sa kalit na kamatayon? Na ikaw mismo sa imong kagalingon, wa ka mag-amping. Dili ta luwason sa Ginoo, oy. Ano man, nagampo ta na luwason tas Ginoo na dili ta madisgrasya. Pero kita sa atong kagalingon, wala ta mag-amping. Sige tagpakusog dagan, maurag ihapon na mga higala.
Tagaan tas Ginoo mga idea na kini nga mga kalanon makahatag nig himaya sa iya. Kini nga pagkaon dili ni makahimaya sa Ginoo. Himaya ang Ginoo sa imong lawas. Kaya nga tong lawas ihatag nato sa Ginoong halad nga buhi, limpyo, hingpit. Oh. So diri ingon diri. Unsa pay giingon? Sa 25 sa Exodus 23:25, og manag-alagad kamo kang Jehova nga inyong Dios, og siya magapanalangin sa imong tinapay, og sa imong tubig. Og pagakuhaon ko ang sakit gikan sa tiliwala nimo. Kuhaon yang sakit, no? Halos tanan nga tao nagakaon og nagainom sa tanan. Unsa man ang akong buhaton aron ako makasinati og bag-ong kinabuhi nga gikahimutan sa Dios. Mabasa ni sa Roma 12:2. Unsa man ayaw kamo paghiuyon niining panahonas kalibutan. Kundili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagis pagbag-o sa inyong salabutan. Aron inyong masabtan kung unsa ang maayo og og hinangpunon uban sa hingpit nga kabubuton sa Dios. Unsa ang giingon sa balang kasulatan? Ayaw mo paghiuyon niini nga kalibutan. Nganong di man ta hiuyon niining kalibutan? Kaya ang kalibutan nahiuyon, daghan ang nahiuyon moadto sa mga sikat na mga pagkaon, mga tindahan sa pagkaon, kita mo kaon mapunta. Kung sa ang mga nahiuyon sa kalibutan, huyon mapunta. Kaon mapunta. Sulot man gihapon ta. Pero ingon dire, ayaw mo paghiuyon sa kalibutan, sa mga butang sa kalibutan, kundi hinuon inyong bag-ohon ang inyong mga salabutan. Kining atong salabutan, kaugalingon nato salabutan, kung atong sundon ang atong utok, atong hunahuna, bisan unsa lang na ang giwish ana, bisan unsa lang imnon, bisan unsa kanon, na wala kay balo, wala magamit og hunahuna na pag-abot ana imo ng kanon, kita ra gihapon ang magsapir. Kita ra gihapon. Aron inyong masabtan kung unsa ang maayo. Masabtan to ay kini nga pagkaon makaayo ni. Kini nga pagkaon dili ni makaayo. Ingon dire, hingpit nga kabubuton sa Dios. Unsa nga gahom ang anaa alang kanato aron magamit sa pagdaog sa mga sayop nga mga gawi sa pagkaon o sa pag-inom. Unsa man? Sa Filipos 4:13, mahimo ko ang tanang butang pinaagi kaniya nga nagalig-on kanako. So, mahimo day nato ang mga butang na dili nato mahimo pinaagi sa kusog nga gihatag sa Ginoo nato. Kung ganahan ta mukaog mga butang nga dili limpyo, iyampo nato sa Ginoo, natagaan ta na sa Ginoo kusog nga dili na ta makahimo ana, kundi makakaon ta o makainom ta sa mga butang nga makaayo sa atong lawas na makahatag himaya sa Ginoo, no? Og uban pa diri gingon ang wish sa Ginoo, ang gitambag sa Ginoo, na kita magkinabuhing himsog, magkinabuhitang himsog. Sa dili pa ta mahuman, ako ning basahon kini nga teksto ato na ning gibasa ganina. Diri sa Juan 3:2 ug 3. Ingon diri, mga hinigugma, kita karon mga anak sa Dios. Kung maunsa unya kita, kini wala pa ipakita. Apan kita nasayod nga igapadayag na siya, kita mahisama kaniya. Kay kita nagasudong man unya kaniya sa iyang pagkamao. Ug ang tanan nga pagabuhaton sa maong paglaom kaniya nagaputli sa iyang kaugalingon maingon nga kadto siya putli man. So mahimo daytang putli, sa atong ginakaon o ginainom. Kay ngano man, makapikto man na sa atong utok. Kung sa atong ginainom, kung unsa ang atong gikaon, mao ka. Kung unsa ang imong gikaon, para ba anang makakanang gitawag na tendency ba? Tendency na ma-adapt nimo ang nature sa hayop.
ma-adapt nimo kung sa imong gikaon, mahimong ikaw to. Parang manok, tanawang manok, ikuan niya, way pagpakabana, hala sabong, di gani nimo mahigdan imong manok, amo adto nas kapwa manok, patayon gyud ang kuan. May nga na itong kinaiya, maka-adapta kung sa atong gikaon. So mauna siya, ang gingon niya dito sa pinadayag 14:7, kahadloki ang Dios ug gihatag kaniya ang himaya. Pinaagi sa bisan unsa nga atong pagabuhaton, ginakaon, ginainom, buhata ang tanan na makahimaya sa Ginoo. So muna tabangan ta sa Ginoo, iampo na to sa Ginoo. Oh, sama sa akong gihatag nga ilustrasyon nga kanang tagaan tag may panlawas pero wala ta magpakabana natong gikaon di day makahatag og may panlawas. So iampo na to sa Ginoo na katong nakasulat sa Pilipos 4:13 na mabuhat nato ang tanan pinaagi sa kusog nga ihatag sa Ginoo. Makabuhat tag maayo, makahimaya ta sa Ginoo kung mangayo tag tabang sa Ginoo. Mag-uho nato ang atong mga pangunahuna nga makailata kung unsang maayo, bug-os ug hingpit sa kabubuton sa Ginoo. Og mga higala, mga pinalangga sa dili pa ta mahuman, tagaan nato sila higayon sa pagsulti. Salamat Evangelist Tonyes. So sakto to giingon nimo Evangelist Tonyes no nga ang Pilipos 4:13 maorganisa tong ang ato bitong kuan saligan nato kay sa atong kaugalingon manggod wala tay arang mahimo. Gawas na may gala sa Pilipos 4:13 na sa may ibilin ninyo nga mga bersikulo bisag gibasa na kini apan amo kining ibalik ang kaning diri sa unang Korinto 10:31. No, kita di gyud malikayan nga moinom ta, mukaon ta or mubuhat ta bisag unsa apan ang itong hunaon nga atong kini gibuhat ba nato ni makapaymaya sa Ginoo. Importante lang atong hinumduman may gala no nga ang atong lawas maningil gayud. No, ang atong kalagpod duna po'y paingnan. Ang tanan tong mga binuhatan mahigala nasulat kina dito sa langit. No, dayagman sa tago, maayo man og dautan, kitang tanan gyud mo atubang sa hukmanan ni Kristo. No, sa 1 Korinto 10:31 ug 1 Korinto 3:16-17 atong hununaon may gala nga gipalit ta sa dugo ni Kristo. Kaya sa diha nga gidawat sa Kristo gipalit ta sa iyang dugo may gala, dili na kita may nagkinabuhi nos ng lawas. Mao bitaw nga ang pingang ginatong lawas kay ang atong lawas mao'y templo sa espiritu. Kung kinsa katong mulaglag, iyak katong pagalaglagon usab. So muni may gala no, dunay sa giingon nga panultihon, a healthy lifestyle, longer lives. Yeah, godly lifestyle, eternal lives. So hangtod sa sunod higayon may gala, kami usab mag-iimbitar kanyo pagbalik sa sunod sa among tulumanon pamalandong sa Kabuntagon Cebu sa among programa pamalandong sa may panglawas o pamalandong sa maayong sa kamaturan. Kauban sa akong tapat si Evangelist Jory Nunez, inyo sang ubos nga alagad Evangelist Jory Rupita, kauban namo si Evangelist GC Atuil nga mao ang among cameraman og ingon man ang among bisita diri nga si Brother James Atuil. Kami magaingon may galanod, dalaygon kay ang Dios sa tanang panahon sa tanang gayon. Og sa dili pa kami mo tapos may gala basig na ni greetings sa akong mga kauban. Na ba kay acknowledge James na kay greetings og Brother Nunez. So una akong gi-greet ang akong pinalangga nga asawa, ang kaigsunan sa Insisidak, mga elders sa Sisiltes Local Fellowships ug man mga kaigsunan nga magdasig ka ilabi na gud pag-alagad sa Ginoo. Salamatan kami sa mga nagasuporta sa Facebook Pamalandong sa Kabuntagon, sa mga nagapaminaw, nagasubaybay sa programa. Salamatan kami sa inyo. Okay, daghang salamat Evangelist Jury, Propeta o Brother James Atwell. So sa dili pa ta moadto sa atong pag-ampo, ato nay paminawan ang mensahe sa awit. Di na
sa katapusan kita makapahuay. Ang paglahot ay gatininuod, hindi maoy sukod. Karon atong gikinahanglan, pagbubo sa ulahing ulan, aron kita makalahutay sa ulahing pagsulat. Salig lang sa mga saad ni Jesus, ang adunahan ug ang kabus, hatagan sa ilang balos. Tanaw lang mga butang nga langit no, aron sa ato nga paglahutay, mahimo nga sayo. Karon atong gikinahanglan, pagkubo sa ulahing ulan, aron kita makalahutay sa ulahing pagsulat. Salig lang sa mga saad ni Jesus, ang adunahan ug ang kabus, hatagan sa ilang balos. Tanaw lang mga butang nga langit no, aron sa ato nga paglahutay, mahimo nga sayo. Aron sa ato nga paglahutay, mahimo nga sayo. Nagapasalamat kami Ginoo nga ikaw naghatag ka namong kaalam sa pagkinabuhi nga himsog nga kining among lawas among maampingan aron kami makahatag og himaya diha kanimo. Kinapasalamatan namo Ginoo ang mga panalangin na ang pagadawaton sa tibuok nga adlaw. Kinapasalamatan namo Ginoo ang imong pagluwas tibuok nga adlaw diri kanamo. Bisan asa kami miadto, ang imong mga anghel magauban ka namo, magaprotektar ka namo, mailayo sa bisan unsang matang disgrasya, kamatayon, kalit nga kamatayon. Ikaw magauban ka namo pinagi sa imong mga anghel. Salamat kay Ginoo sa panalangin nga among pagadawaton sa tibuok nga adlaw, material o espiritual. Makahatag ka namo kadasig kalig-on sa among pagtuo. Makabuhat kami og maayo sa among isig katawo, o ikaw maghatag ka namo kusog nga makabuhat na sumala sa imong kabubuton. Salamat sa pagdungog, salamat sa pagpasaylo sa among mga kasaypanan. Sa ngalan ug gahom sa among manluluwas na mao sa Hesus Kristo. Amen.